gihisgutan ang nahitabo sa mga Israelita diri sa unang pagbasa nga sa dihang nangamatay na ang ilang mga katigulangan, unsa may ilang gibuhat, misugod sila pagsunod sa mga Diyos-Diyos, sa mga tao nga naglibot nila. Nya pagsunod na nila ato, nasuko ang Ginoo, gitugutan na nga sila sulungon, tulison, pamatyon o nangabihag sila. Nagkalisod-lisod na sila maayo. Bisan gani og makigubat sila, ngilngig makay na sila sa gubat ni mga Israelita, hantod gani karon sige ni sila gubat, hilig kay gubat. Pero mapildi na sila sa ilang mga kaaway. Kay ang Ginoo na matud pa sa unang pagbasa, nakigbatok na nila. Imbis sa una ang Ginoo mo dipinsa nila, mutabang nila, karon ang Ginoo mao nay ilang kontra. Ug ngano man ni tungod sa ilag yung pagsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Muna dinhi sa atong ebanghelyo, di ay nangutana diri unsaon niya pagsuod sa langit. Niya ingos Kristo tumana ang sugo sa Ginoo. Ana. Nya unsa may sugo sa Ginoo? Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pamakak. Mga simple ka, ganay common. Tahura imong mamagpapa, ana, ayaw pangabit, unsa pa na diha, ayaw pag sa buntong lain, unang ko kibaw, simbaha ang Ginoo, adlaw balaana ang adlaw igpapahulay, katong 10 commandments ba, ana, nya ningon dayon ning batan-on, ako naman ang gituman, Lord, tanan gyud, ako nang gituman, unsa pa may kuwang, dunay gipuno si Kristo nga wa sa 10 commandments. Unsa man? Siya paulis inyo, nya gusto jud kang mahingpit kanang kuan na jud kay ka, kanang suod na jud kay kas Ginoo, nya mahimo na jud kang holy kaayo, ibaligya tong tanan nimong katigayunan, nya ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Mao ni ang tumong nganong gisugo tas Ginoo ng 10 commandments aron ka maotang mamaligya sa tanan nga atong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa kabus. Ang 10 commandments way kapuslanan basta di ta ka maong mubiya sa tanan unya mo share sa tanan ngadto sa mga kabus. Mao toy makapahingpit, makapa-perfect ba? Di ba kanang mga estudyante pa ta mangita magitag perfect score. Unsa may gusto ninyo, perfect or na wrong? Kanang mga ginikanan ingnon maganila mga anak basta ma-perfect ka na ay Jollibee. Love tuon sa mayo usagon mangupya na lang ng mga estudyante para lang gyud maka-perfect kay naa may reward. Pero dili perfect, ay na may wrong usa. So 99 na so na wrong usa wa na kay reward. Muna si Kristo sa ingon sa siya, gusto kang mahimong perfect or hingpit? Ala, ibaligya sa dang tanan. Nilakaw ang batanon nga masulubon kay dato man siya kayo. Kamo, suguon mo ron ani, ighumas misa, ibaligya ang tanan nga ipalit og slot. Sugot mo, hurot dayon itong slot. Lagi, kadali lang mahurot ani, 29,500 atong gipamaligya. Nya na pagyud kay sukli, hingpit nga healing and deliverance coming from God through Mother Mary. Mother Mary's healing and deliverance. Ang saban, sugot mo ni, baligya ni mo tanan, nya ipalit ni mo slot. Kamu lang din ibaligya na ninyo tanan ninyong katigayunan, nya ipalit ninyo slot, hurot na yun Ilhan mas mga naong ninyo god. Pero mingon mo din, putim kayo itong tigo man baligya, naunsa ni father, hurot o palitan ng slot, tukod-tukod anang kapilinha, ngita kay bawo sa ng kapilinha. Pero kay kusog kay tang manggunit sa atong katigayunan, ug maunanay atong bag-ong Dios-Dios. Kaning atong mga gihuptan karon mo na si San Roque
timing sa kayo nga pista niya karon, timing kay sa atong ebanghelyo, ang kinabuhi ni San Roque nagpakita gyud giunsa niya pagbiya ang iyang katigayunan. Una, gibiyaan niya tungod kay ibiyaan pag niya iyang papa, tungod kay mutabang siya sa mga masakiton. Ning lakaw gid siya ngadto sa layong lugar aron mutabang adto mga nabiktima sa COVID. Atong panahon na mo ting itoy COVID. Piste ang gitawag ato. Kana bang kulira o piste man kana betang mura kag masakit kanang taptan imong panit o mga sakit nya patyon yung ganang sakita labaw pasangla kay dali man kay kang mamatay nya mo to iyang giadto dito ning tabang siya alagad ato mga masakiton daghan sad siya naayo pero siya sad nataptan mo nang naa siya samad sa iyang ring may paa di naman sad tumaayo kay patyon naman sad siya ato tong di man siya gusto maghasol-hasol sa mga tao, dito na lang siya sa kakahuyan naghuwat siyang kamatayon. Ang Ginoo sad, kay ambot og nganong wa sa gito siya patya dayon, gipadadaan sa siyang iro. Ang iro mo'y tighatag niya pagkaon. Naapa ba'y labing kabus nga tao nga ang iro na mo pakaon nimo? Murag wa na tingali. Kay kanang naghigda di sidewalk, mamugaw pa mag-inas iro. Pero si San Roque, ang iro na nagpakaon niya, portig yung kabusa, pero dato biyan ni sila. Dato, dako siya ko na, mag-isla mga kabalero, apil na tong iyang uyuan. Sa ato pa, dato, inila ni sila. Nya, bugtong pag isang anak. Siya na nga anak. Siya rin manununod ato, pero iro na lang nagpakaon niya. Kamong sugot mo, ang mo hatag niyong pamahaw, inyong iro. Rabis pa dire gitangag pag yung pan nya ihatag nga to kano niya ang pan gika babas iro na may rabis saban sugot mana dili dili no mao na hinungdan nga wa mahalin dahil atong kapilinha nga mga slots mao na klaro ana mao na hinungdan sad nga wa na ni mga ayo ang COVID nganuman gihimo naman atong Dios karon ang atong mga properties, ang atong kwarta, ang atong mga alahas, ang atong kabtangan. Mao na may atong Ginoo, mao na may gitawag natong manluluwas nato. Di naman ta mosalig sa Ginoo nga muluwas nato ang ato namang balay, ang ato namang mga millions, ang ato namang mga alahas ug atong gahom nga tawhanon. Mao na may makaluwas nato. Na kung wa tay kwarta para nato wa gi ayo ang kinabuhi unang hangtod karon wa nasad mo epekto ang gahom sa Ginoo matud pas unang pagbasa inigsulong nila padong sa gubat ang Ginoo na ilang kontra kinsa maroy atong gigubat ang COVID nakigubat ta porti nang daghanang patay nato sa pagpakigubat aning COVID ang atong mga sundao nga atong mga medical people daghan na kay nilang nangamatay mga doctors mga nurses apil na sa ning naghatag ng mga amelioration kana mga ayuda apil sa mga pari nangamatay na hasta mga obispo tungod aning gubata grabe ni nga gubat global ni World War III na ni niya mudaog ta way siguro hasta ning nagwali ugma wa na ni kay wa natatabangis Ginoo kay ang ato narong gihimong Ginoo mao na ang atong kwarta mao na ang pleasures comfort dinhi sa kalibutan wa pag kita kamatngon ani dia diri ay gibutang ang Ginoo na luoy nila gipadadaan silag mga maghuhukom mga judges ba kay wa na gid tayo mugiya nila so padadaan silag mga judges unsa may resulta musunod sila kadiyot nya mamatay maginang tao ikamatay na atong buutan nga maghuhukom nga magtudlo nila unsay angay buhaton matud pa diri mo balik na pud sila sa ilang naandan perti na sad nila hinuong yung tig-aha dubli-dublihon pa karon kita katong pag-abot atong World War II nabuutan ba yung mga tao daghan ba ya kayong nangahimo atong mga converted kay nagpasalamat nga nahusay
Ang botong napabaybuhi nga nakaabot ato karon. Napa? Pangutan na sila. Nabuutan manimba nagmaayo niya, magtinabangay na gyud, maghinatagay kog pagkaon kay sunan katong binakwitay nila sa una. Ana. Pero sa dihang na-settle, alam, igihay na sa danang yuta, kanang mga utlanan, kanang mga agianan, panguralo na, bisag wa na'y agianang silingan, halapit on gyud maayo kay ako ning yuta, huwatag magubat na sad. Nakaroon tanawa, inig quarantine nimo, mabiyag gyud kas imong balay, pildi gyud kas kaaway, maswab test ka, o nya, kuanan mapasitive, hasta ning simbahan sirad ani, dili ba gubat ni? Dili ba pabakwiton ka? Popariha. Nyapat yun pag yung ka dito sa imong bakwitan. Posible pa yung ato ka dito patyo. Biyaan ginani mo imong balay. Masiradaan kong balay. Bisa kung sa kadako. Basta na kay COVID, kuhaon yung ka. Nya kamong tanan, di mo kalusot diha. Wa na mamintana na lang mo silingan. Din agid mo ka gawas-gawas. Padlak yun mong tanan. Prisuhon kas kaugalingon ni mong balay nya kuhaon to katong utok sa COVID, ibutang to dito sa tawagan na dito quarantine. Adto dito ibutang, maghilak lang intawon hantod mamatay, inigbalik usahay abo na, di kakita ang mga parinti. Nganong nahitabo man wa nay gahom ang Ginoo dinis Pilipinas ug sa kalibutan nga 40 naman tang daghanan nato mga Katoliko, 1.7 billion na gud tang Katoliko kuno sa tibuok kalibutan, punan pas mga Kristiyano nga dili Katoliko, mga 2 billion na gid tingali ta. Nganong wa naman mo epekto nga atong pag-ampo 40 namang linuhuray, nguban gani wa na ang tuhod perti ng kubala. Hasta hinong atong mga lugar nga atong adtuonon kay para mangayo taghiling sa maanang mga pilgrim centers nangasira man. Ang ano na, sayo na kaintubag na as first reading, kay wa naman ta magsunod sa Ginoo, wa na ta magsimba niya, wa na ta mag-alagad niya. Ang atong gialagaran ang mga Diyos-Diyos sa kalibutan nga attractive kaayo, mga balay, mga sakyanan, yuta, mga alahas, kwarta, na kining tanan pulos gini nato biyaan inig kaigo nato sa COVID. Biyaan ra gid ni nato. Muna sugod karon ibaligya na lang ng tanan atong ipalit og slat para sa kapilinha. Iguman atong palit, mga matay dayon tang tanan. Nga tuan ang mahal nga birhen, gauna na dito, ingon siya, welcome to my kapilinha, ang eternal happiness in heaven. Ug mao na gipangandoy ni San Roque, bahala nagsakiton ko dinhi, bahala nagmamatay ko dinhi, ma-welcome lang ko didto gingharias langit, ang tinuod nga lugar, ang tinuod nga balay. Basig inyo sa niya kung mahayan, pader ni palit ko sa kapilinha, imong slat, nya nga no malaging namatay malagi tong akong gipahinungdan. Huwat lang sag mamatay ka, magkita mo dito sa langit. Nya usa ra gi rason, impiernohonon unta to siya, na langit na lang. Nga naman nakapalit makag-usa ka slat, do na naman kay bahandi dito sa langit. Di ba naingon si Kristo, ibaligya ang tanan, ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug makabaton kag bahandi didto sa langit. Di ba? Di gid mo mosabot. Sige, ala perti na akong pangugat diri, di gid mo mosabot. Ala mo diha. Sige, nindog na ta.